Kasway ra gyud. Kita mo na. Kasway. Kita ba? Fresh go from the sea. Buhay pa kayong uban. Thank you very much. Ano yung maliyok pa. Tako na ko. Lumayagang. Ako, asan dugo sa akin, bro? Ako sa man lagi. Nindot po iya dayo. Guwapa. Una iya ha, guwapa kayo. Buntag na 1 kilo ako Guwapa ang balayo. Buntag na yung dunggo na. Fresh ko. Una iya go. Tag lumayagan. Guwapa mo dayo, 1 kilo lang. Fresh ko, guwapa mo ilang lumayagan dayo. Kagaya ano ni Gitan? Guwapa. Daghan ko na malit ano. Busok. Busok na busok. 1 kilo. Dugan na sa panure anak no? Bus na lang yun kay wala pa man kang tapat. Wala ni lisensya. Naon ta. Busok na yun, nakapalit ko kay busok lang lumayagan. Ang buntag. Luto na si Ate Janet. Wala ko bait isda, gaya sa baybay Ay, matulo. Mingaw, di yung nakasulti si Janet ngayon, maligya ang lumayagan, ang palit may kigwapo man busok. Lumayagan, busok. Iwad, di, iwad, iputos sa lupin, iwad ba? Ugasan. Iwad kay ugasan pa na. Gwapa no. Nakapalit ko kay busok. Presko po ba? Gwapa tinaw? Presko no, presko. Lagi nakapait ko kay wow, nindot man. Di ni ugasan eh, diretso na eh. Ugasan eh. Kasway og lumayagan. Okay, thank you. Thank you very much sa kasway. Salamat sa kasway te. Nakakasway ako wala ka uli nga. So, okay.